EXDC Radyoman Report. Pinasikad sa Republic Act No. 6727 o ang the Wage Rationalization Act, hingpit nga epektibo na ang ikatulong hugna sa pagpatuman sa Wage Order No. RB 1121 o ang pagsaka sa inadlaw nga sweldo sa mga pribadong empleyado, ilawom sa non-agricultural sector sa Davao Region. Subay sa gipagula nga pahayag sa Department of Labor and Employment kon DOLE Davao Region niadtong Agosto 26, 2023, gipaabot niini nga ang mga private sector sama sa industrial, commercial and retail services nga duna'y sobra napulo o wala ra nakaabot og napulo ka mga empleyado ang makabenipisyo sa minimum wage nga 443 pesos. Sakop sa maong balaod ang mga syudad sa Digos, Davao, Island Garden, City of Samal, Tagum, Mati ug Panabo. Lakip sad ang mga probinsya sa Davao de Oro, Davao Oriental, Davao del Norte ug Davao del Sur. Kini nga balita gikalipay sa usa ka private employee nga si May Limutin tungod kay matud pa niya nga nag-apas na pud siya og dako nga sweldo aron mahatag ang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan sa iyang pamilya. O somehow, agree ko na taasan ang wage sa mga non-agricultural sector kay nagataas man po ang mga pamaliton karong panahon no. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.